So si Jesus mingon sa mga tinunan, naigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan naigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. So dili na to atong makita ang hinungdan nga nung nabuhay kita din sa kalibutan. Ug ang atong tahas mao gayud ang paghigugma, no? So kita gibuhat sa Dios tungod kay gustong ipambit sa Ginoo ang iyang gugma. Ug kay gugma mahinungdan nga nga nabuhat o namugna ang tao, kasama pod nga pamagi mo pa ang atong tahas ug buluhaton dinhi sa kalibutan, no? Sa tibuok natong kinabuhi na kita makat-on unsaon paghigugma, no? Munay nindot nga panultihon sa mga nitibo, no? Kung nasagi kaniadto dito sa Mindanao sa mga lumad, munay ingon sa ilang mga elders, no? Mga wise men sa mga lumad, makidadman ug malamon nilang mga pangulo sa ilang tribo, no? Sila nga munay tuyo nga naang tao dinis kalibutan. Una, kita nahimong tao. Kaduha, mutubo ug mulambo isip tao. Katulo, makat-on taon saon sa paghigugma, no? Yung katulo nga isulti niya mo nakapamalandong ko sa iyang isulti, no? Makat-on day kuno ta unsaon paghigugma sa tibuok natong kinabuhi. Og ingon niya, kung makat-on na taon saon paghigugma, pwede na tang mapauli ngadto sa atong magbubuhat, no? Sumubalik na ta ngadto sa Ginoo kung magkamao na ta mahigugma. So nindot ang iyang pamalandong, no? Kaya ingon ta bisag karing tawhana wala ini sa nang eskwela pa nang iyang kinaadman, no? So lawom kayo, no? Ang taon-danon ug adunay importante kayo nga mensahe nga kanunay gid itong makatos paghigugma kadili man siya sayon nga buhat, no? Ug ang tao murag gihimo ta nga para sa paghigugma, no? Murag mga love machine, murag mga makina sa paghigugma nang atong kalipay kung kita nagpuyo sa tinuod nga gugma, no? Sama sa kinabuhi sa atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, no? Orang Birhen sa regla, no? Nga siya naigugma sa iyang anak nga si Jesus. Gugma ka nang importante. Ang gugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak, wala gayoy kinutuban, walay katapusan kung kanunay nga magpabilin, no? Nga nindot kayang imahin sa atong mahal nga inahan nga naa siya nagbarog sa tiilan sa cross. Sa takna nga namatay si Jesus, siyang papasakit o kamatayon ana si Maria, no? So pinakasakit nga yugto sa kinabuhi ni Jesus, so ana ang iyang inahan, iyang kauban sa kanunay, no? Og mao po na sa atong kinabuhi sa mga magtotoo, no? Nga naapod si Maria gihatag kanato sa atong Ginoong Hesukristo. O bitang dito sa nagbitay sa krus, so may tugon ni Jesus ngadto kanato. Ni ang inyong inahan, no? Tagaan mo na kog mama. Og mo sa dingon niya sa kang Maria, naapod ni mga anak, no? So kita isip mga anak sa simbahan, gitugyan usab ni Jesus sa inahanon, pagpangama, kung pagpangga sa mahal nga Birhen Maria, no? So bisan mabiya na si Jesus sa iyang mga tinunan ngadto kanato iyang gisiguro nga dili ta mapasagdan, no? Na inahan magatiman nato. Kung inahan pod iyang gitugyan ngadto sa iyang mga tinunan, no? Ngaunta mo ang tugon ni Jesus so pa siya namatay, mahigmaay ang inahan o ang iyang mga anak, ang iyang mga tinunan. Kung kana lakip na kita karon nga panahon, kita man ang mga tinunan ni Jesus, no? So kita po gitawag nga may gugma sa atong inahan. Ngayon pa, kung kita manginahanglan, musangpita sa atong inahan, kay doon na tayo panginahanglan
siguro maulaw ta mangayo sa atong amahan, kaya atong amahan isog, no? Suko-suko kung natay gihangyo, mapanang inahan kung mahangyo ta, malagmi tagaan gyud ta, no? Kaya ginahan maluluyon man, no? Malumuman ang iyang kasing-kasing, siguro magyaw-yaw sa pagsugod, pero ang ending mahatag ra gihapon, no? Kaya nga na magyun ang mga inahan nga mama, mahatag yun as panginhanglan sa iyang anak, basta makita niya tinuod gayud mao nga panginhanglan. Ban sama pod nga pamagi ka nagatuo nga sa panahon sa atong kakuyaw, no? Kung mamiligro ang atong kaugalingon, ang atong inahan modagan usab siya aron pagtabang o pagluwas ka nato, no? Sumapod ang atong kasinatian sa atong espirituhanon na kinabuhi, ana si Maria, no? Sa panahon nabutang kita sa peligro, kakuyaw, tungod sa atong pagkaulipon sa sala, no? Orang atong pagkatumpawak sa kinabuhi, may daghang mga tentasyon na kita mahulog sa pagpagkasala tungod sa atong tawhanon makahuyang o mga panginahanglan, no? Ana si Maria, mutabang siya, iyat ang luwason, iyang hangyoon ng iyang anak si Jesus aron pagtabang o pagluwas ka nato, no? Magunta mo na yung Jesus, maunta kini ang atong kalipay, mahigpit ang atong kalipay, ining kalibutana bisan puno sa magkalisod o mga pagantos o mga kalisdanan o mga pagsulay sa kinabuhi. Nasayod ta nga wala ta naginusara ning atong panaw sa kinabuhi. Anaa ang atong inahan nagihatag kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Ngaunta ang gugma ni Maria ngadto kang Hesus, maupodon ta ang mahimo natong sumbanan sa atong paigugma sa atong Ginoo. Nakita po ta may gugma kang Hesus sama sa paigugma ni Maria ngadto kaniya. Ug kun ingunana ang atong kinabuhi nan si Jesus usab may gugma kanato sa hingpit, no? Ug magpuyo siya kanato ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Magauban, magpuyo kanato kay din kita nagpuyo sa gugma, ana usab magapuyo uban kanato ang atong Ginoo. Oringon nato ang Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, the indwelling presence of the Trinity, no? Uban sa Pangama, sa mahal nga Birhen Maria, nahimot ang kabahin sa banay o panimalay sa atong Ginoo. Nahimot ang mga sinagup nga anak tungod sa atong bunyag, sa atong pagkumpirma, o sa atong pagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios diya sa atong kinabuhi. Naingpit nato ang atong pagkatinawag, isip mga anak sa kahayag, isip mga anak sa Dios, no? Ngunta ning atong triduum kaduhang adlaw sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa anniversary, isip shrine ka 15 na masiguro ka tuig, no? So unta atong kinumduman ang atong kinabuhi, no? Nasukad pa kaniya itong kagahapon atong tradisyon na din sa lungsod sa siyudad sa Lapu-Lapu, no? Ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria, no? Sa Birhen sa Regla, ang kanunay siyang buhi, no? Ang kanunay na itong gidugangan ang maong istorya, maong saysay sa atong pagsaksi sa panabang sa mahal nga Birhen sa atong kinabuhi, no? So padayon mawalan ta naghandom sa nga butang nga nahitabo kaniadto, kundi atong gihimo nga buhi ang mao nga handumanan hangtod karon, no? Og unta nga to pong mga istorya
atong kasinatian sa mahal nga Birhen sa regla, sa mga milagro nga iyang nabuhat, siyang pagtabang kanato sa mga pagampo nga tubagon sa Dios ang atong mga gihangyo ngadto sa atong Ginoo, no? So padayon gihapon, no? So magana mo ka nindot ang iyang istorya, no? Ang iyang history, no? Sa mahal nga Birhen sa regla dinhi sa siyudad sa Lapu-Lapu. Kay padayon gihapon hangtod karon ang mga pagsaksi sa mga tao, no? Bahin sa kaniya, bahin sa inyong debosyon sa mahal nga Birhen sa regla, no? So naghihapon ang atong tawag kita magpasalamat sa mga nga gasa, sa mga grasya sa pagtuo. Gitagaan ta ni sa atong particular nga lugar sa upon sa mahal nga Birhen sa regla, no? Maura mo gyud ni ang lugar nga din ang debosyon sa Birhen sa regla, maingon gyud nga nagsugod, no? Mo gyud sinugdanan og mo sabang nagpalambo, nagpakailap sa mga debosyon sa ubang mga lugar, sa mga tao nga dili taga Lapu-Lapu, nga mianhi diri nangayo sa silang tabang, nangayo og milagro sa mahal nga Birhen, no? Og daghan ng mga tao mosaksi, no? Og mao nga punta adi ta magkalimot, no? Sa mao nga kasaysayan, no? Kanunay siyang nato nga buhion diha sa atong kasing-kasing ug diha sa atong panumduman. Hinaot pa ta. Palihog manindog kitang tanan alas sa pangamuyo sa katilingban. Atong nasinati ang kamayo sa Dios karon masiligon kitang mabayaw sa atong mga pagampo ngadto sa Ginoo pinagi sa pangama sa atong mahal nga inahan Maring Maria. Moingon kita, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga magpadayon siya sa pagsangyaw sa gugma sa Dios alang sa iyang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa mga kadagkuan sa gobyerno nga ilang mapatigbabaw ang gugma ni Kristo diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang niadtong mga tao nga nabutaan sa dungog, gahom ug bahandi, makakita unta sila sa Dios nga ilang higugmaon ug simbahon pinaagi sa kinabuhi sa pagtuo, paglaom ug gugma sa atong Kristohanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa tanang nagantos sa kalisod sa kinabuhi ug adunay balatian, dili unta mawad-an og paglaom, hinuon, ligunon nila ang pagtuo sa Dios nga maoy baghupay sa ilang kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug Father Joel Chevalier, pari nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa tanang nangamatay
nga makatagamtam na sila ug kalinaw nga walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Amahan, masaligon sa imong amahanong kaayo, naghalad kami sa among mga panginahanglan, o dangayo kami sa mga grasya, uban sa among inahan, Berhen sa Regla, kini among ipangayo, sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen.